President-elect Rodrigo Duterte nagpasalamat sa mga Sugboanon atol sa iyang pagbisita dinhi sa dakbayan sa Sugbo kagabi. Nunot nini ang mga supporters ni President-elect Duterte nga anaa naghuwat sa gawas sa Cebu Country Club na kurat dihang wa damha ni buto lang silang atubangan si Duterte og nakig-istorya kanila daang hangyo nga sabto ng limitadong lihok karon og atong sayran ang iyang mensahe sa mga Bisaya kalabot sa iyang plataforma de gobyerno. Ani ang report ni Alan Domingo. Miabot sa Cebu Country Club si President-elect Duterte aron motambong sa Thanksgiving party. Higpit nga seguridad ang ipatuman din gipadlak pa sa mga security guards ug PSG ang gate gamit ang pusas aron dili makasulod ang media. Pipila ka minutos migawas si Duterte nga naglakaw aron himamaton ang mga tao nga nagatang kaniya sa gate. Gilamano niya ang iyang mga supporters dungan sa pagpasalamat. Di ba po baka himamat sa tanang Bisaya. Kamu na ngay darang istorya nga gawas ko rin ang mensahe nila. Han kay salamat. Ang presidente ng Bisaya. Gipasalig ni Digong nga ipatuman ang tarong nga panggobyerno ubos sa Bisaya nga presidente. Suat lang, orang-orang lagi atong kinasuhin. Nanikamo tama orang-orang. Nangayo usab og pasensya si Duterte sa mga supporters gumikan kay kontrolado na ang iyang mga lihok karon nga napili na siya sa pwesto. Sorry kayo nga di ko maka kontrolado na ang ako. Di wala sila pabuot, sila may gusto ng buot sa akong Una nini sa iyang pagpamulong atol sa kalihukan subling gipasalig sa maabot presidente sa nasod ang subsob nga kampanya sa pagsumpo sa illegal nga drugas. Bunang ako, ana na lang yun. Pakanong ko po ng mga yawa. Daw na ko sa prisuhan, yung pagkuhuman, ma-release na po. Ba ako, sige na, patya na. Dilima, pasag din na. Obispo, pasag din na. I have now to protect an entity called the Republic of the Philippines. I have to protect everybody and see to it that our children are protected for tomorrow's duty. Alan Domingo, Balitang Bisdak.